Mikabat sa 188 ka sako sa basura ang nakolekta sa nagkadaiyang mga volunteer sa gipahigayong Simultaneous Banica River Clean-up sa Dakbayan sa Dumaguete. Niabot sa 298 ka volunteer gikan sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno, pribadong sektor ug mga residente sa mga barangay daplin sa suba ang nagtinabangay sa paglimpyo sa Banica River. Gipanguluhan sa DENR Negros Oriental ang river clean-up nunot sa pagsaulog sa World Environment Day. Subay sabni sa programang Rivers for Life sa DENR na ang tumong kay mabalik sa karahang estado ang Banica River na limpyo ug daghang tanom sa palibot. Gipahayag ni DENR Provincial Director Vierno Grefalde kung unsa ka importante na limpyuhon ang suba na puno na sa basura. The most kanibang landform or unsa na diha nga that signifies unsa ang Dumaguete reflects unsa ang attitude nato is Banica River mo gyud. Kay mo na si public waterway nga magian lugawa. Sa ato pa mo reflect po nato, no? Malaumon ang pipila ka volunteer na mabalik pa ang kalimpyo sa Banica. We are the next generation man pud na kana maka-benefit sa kalimpyo sa suba. Yes, hopeful ko as long as consistent ang paglimpyo diri. If kani siya ma-maintain kani siya limpyo, if naay mga higher nga maka-help pud ani, if everyday can sure that malimpyo din siya. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.